lagi ng apam ni mo. Bantayin iti ha. Saan sa tiba eh? Patay tanan. Agoy! Nasa man iti? Pagod, sir. Na! Diba? Te! Diba? Diba? Uy, te! Te! Saan ka dira? Makilis, sir. Kasi nagkilis ang hinuktok man ka. Makilis ko, sir. Oh. Asa may gikilis ni mo dira? Pangdungag? Usay duwan dira ang bugas oh. Ang gikilis ni mo tubig naman ay mong gikutaw-kutaw dira. Nausa na makati oy. Tungod lang atong Edison. Ging na nabiyata ka hanga kontrolay mo kagalingon kay ang gugma makabuang na siya. Kabuang bitaw na siya, sir. Una naman day na. Pero mapugman ba ni mo yung gagalingon kung malipay ka sa iya, ha? Ikaw lang yun saan akong gihigo. Di man natupugnan atong kaugalingon nga malipay. Pero tigi black naman good ka. Ug naadyo tay mga tao nga dapat kalimtan. Labi nag ikaw ang una gibiyaan. Emotional talent. Sir, di na ko siya kayang buhian. Ngano man? Ganahan ko siyang dughan. Mawala na. Muna yung resulta sa imong sigtan o Viva Max te. Ano mo tanong, Viva Max? Ay, ano yung storya TV? Ako na rin magkilis. Baraan niya TV. Sa katiwi. Di mo kayo na sa una. Lahi man to akong nailhan nga ati iba. Bang. Oh, muna yung itakang na siya. Ha? Taklo ba ni? Itakang ha? Uhawin nung kunin mo te. Tay na sa tiba. Nalahi man kayo yung aura. Oh, diba? Diba naman ko itak-ang? Tak pa naman, sir. Itak-ang yun ang gulong tanawa. Yung mo ba rin giyon? O may kalayo. Sorry, sir. Mas, ang sana nga yung kati, oy. Kalimtin na lagi ng apam ni mo. Oh, bantayin iti ha. Diba? Te! Diba? Te! Te! Diba? Ay, bakit? Kita ka niya ati iba ni Labay dere? Wala pa. Wala ka ng gawas. Wala siya kagawas? Wala, oh. Diba? Te! Saan man yung bahuran mo ramag? Patay tanan! Agoy! Nasa man iti? Pagod, sir. Na! Asang may kagikan? Siya, sir. Nagsiyara man di ka bisag asa pa ko nangita sa imuha. Di mo ka musturya ti oy. Kaya tra magkawala. Nakapagod jud ay. Mas sige okay ra. Wala ka na suko, sir. Di ko masuko nimo. Kay ganay mo napagod. Ikaltas na naman sa imong sweldo. Agoy. Pastilaning gugma. Pagtas na pod.